karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Unsa ba kay gusto nimong mahitabo ha? Ang Iyan? akong gusto nga mupahawa ka sa butik ug mupalayo ka sa kinabuhi sa kong amahan. Okay. Ah. Ha? Mo na imong gusto? Oh, sige. Mapalayo ko sa imong amahan. Ah. Panihapon na. Kay manghipos na ko sa akong mga butang. Oh. Hoy! Hoy, yung ilara, oy! Di ka makahimo, ana. Kay nakauyon na ka din, he. Lami og kaon, may kwarta ka perme. Di ba? Lagot ka lagi. Nagduo ka? Nga magpalupig ko nimo? Aw, magtingi ka. Anak, batok ina-ina. Dong yan. Andam ng pagkaon, Dong. Mau ba, nang? O sa sudan? Tinulang manok, kung nayumba. Uy, kana da. May isda sab na sinogba, Dudong. Mhm. Yes. Si Alex ang nagluto, anak, para nimo. Ah, unsa? Unsa dan? Kama ko din ng mangluto ang abat. Unsyan? Lami asumba ni Ma'am Beautiful, noy. Kaon ang good ka. Gutom naman ko, sir. Sorry, ha? Busog gagawin na ako, eh. Ay, lamig yung muluto si Ma'am Alexa. Ah. Bebe. Atong tilawan. Iyan, pagbata. Pa? Ay, buntag na eh. Bangon dia. Bangon. Magsulti ta. Pa. Nausap ka ba? Suko ka? Sobra pas na suko iyan. Giyon sa man nimo sa Alexa. Nganong mipahawa man siya? Usa? Uy! Pa, wa ko'y kalibutan na. Wa na sa Alexa sa mong kwarto. Nagbili na siya suwat nga mopauli siya sa ila. Usa? Iyan tubag ako. Giunsa nimo ako kasawa. Ha? Wa pa, uy! Wa na ko siya unsa pa, uy! Kung wa kay gibuhat batok niya, dili unta siya makahuna-huna sa paglakaw. Puto ng asawa ni mo pa, uy! Sagdi to siya ba, uy? Mupauli na to. Ikaw nakaingon nga milayas siya. Busa, pangitaas siya. Usa pa? Kung dili di mo madra pauli din si Alexa, ipasira ko ang butik sa imong inahan. Pa, ayaw! Kung di ka gusto nga ako ng buhaton, pabalik ka din sa bay ang ako asawa. Unsa magyoy na hitabo? Ngano mi pauli man ka? Da. Maglisod ako sa batasan sa anak ni Edma, oy. Antusa, asawa man kaya. Ikaw na mo adya sa anak sa imong bana. May adjust naman ko pa, oy. Pero bahala na lang ni, oy. Sugal ning ako. Oy, baya. Di mahimong isugal ni mong imong kaminyoon, Alexa, oy. Adugon kayo ang kwarta sa imong bana? Pa, basag din na lang una ko karon god. Sugal ni sa akong kinabuhi. Uy, ikaw ba, Dodo? Papahuwayan ng anak ni mo ay naud sa kabayaha. Di mahimo, oy. Kinahanglan mo pauli ka sa inyo. Pauli dito sa imong bana. Sige na, Alexa. Sige na. Pauli sa inyo. Ayaw hatagig problema ang imong bana, ha? Ayaw, no, bad. Pakatol ka anak ko pa, oy.
Ma? Wa na problema. Dodo, papahuwayon una nato ang atong anak. Oy, Dere, padulong dunggan. Alexa. Di yung ka makigbuwag si mong bana, ha? Masuko yun ko kung makigbuwag ka. Masuko, 558. Yaw-yaw pa yung numero. Sugarol yun. Sabaag yun yung papa, uy. Kwarta na mag-isuot siyang huna-huna, uy. Huwag naman lang maghuna-huna sa akong bahin. Ay, mapahuway na ko, uy. Magkalakot yun ni si Ian. Nga na dyan kang gihagkan man ko sa bastos nga dako. Umanggani, makakis na kong iyang amahan. Siya na hinuon. Pero nga no kahangawa mangkit mo sa'yo hikap na ko si Ed, no? Doon na ka siya problema. Tagalan ka ko sa katuig. Kung dili paghihapon ka mahigugman ako, ipaanular na ako ang atong kasal. Unsa mangkit ka ni matangas kami nyuon akong nasudlan, oy. Asa man tita? Ano gikuha mo ko nimo? Ginaan lang ko nga doon ay kauban, nga mangitas panuway. Unsa? Mangita tag panuway? Bili ka to di malason ini. Milaya sa maldita kong inaina. Huwag nasukos, papa. Naunsa naman tao na imong kinabuhi, uy. Pero may naman lang ka na problema na imong ina-ina. Nagtuo mo gud siya. Nga di ko musukol niya. Ingon ana mo gina mga ina-ina. Mapahimuslanon. Musamot na ginagara kung makabatonan na silag anak ni Papa nimo. Klaro na lang. Mawani na gid ka ana iyan. Kana ang di nako tugutan. Di mahimo nga makabaton sila og anak si papa. Mapugnan baguday na nimo nga kasal naman na sila. Magtiayon man na sila. O bisan idara ng imong amahan, himsog paghapon siya glawas. O niya, gwapo pagyud. Ilong na be. Iyan kinahanglan mamati ka nako. Ayaw ba yagit palupigan imong ina-ina, ha? Dili na lang ito siya pangitaon, uy. Pero kinahanglan makit-an siya. Ug madakog balik sa bay. Ngano mangyud? Tungod kay mibahad ako sa papa. Nga ipasara niya ang butik ni mama. Kundi mabalik si Alexa. Unsa? Ug doon ay dakong rason si papa nga iyan ang mabuhat, dira. Unsa man rason na? Bleeding na ang butik. Imatyo na ni. Unsa? Mo nang gisulti ni Tita Agnes. Kapanuway ba day ana, uy? Unya, asa man ito pangitaw ng busit nga Alexa? Oy, kitsa badig na doktok. Na si Alexa nan? Kuan. Nganong namalik man mo din his amo? Nakabati na gid ka? Nga nangita siya si mong anak? Na ba siya? Unsaon na ba sa dibo ang akong anak? Imo na siyang pasakitan. Gisugo kong papa nang papauli-o na siya sa amo. Ikaw ang nakaingon nga mipauli dinhi ang akong anak. Tungod kay imo siya gipasakitan. Unya, ikaw ang mapapauli niya? Nang gisugo lagi kong papa. Alexa! Gawas na! Uy! Milagro! Nganong mibalik man mo din, he? Magpalabay mo og baho nga basura? Iyan, nagbitbit Jaman. siya basura. Papauli-on ka ni papa. Uli Dili na. ko mo pauli. Di ka? Dili! Sige. Basta ha.
Dili ka mo pauli, ha? Okay. Dali na. Dali na. Che! Labaw pa kan, che! Daan pagit ko. Nga kag-ubot ang maani ni mo sa pagpakasal atong Sir Ed. Pero, wa man ko magmahay, ma. Unsay wa magbahay. Ma, nakat-on ako sa pagdegosyo sa butik, ma. May mo rin ang magtukod og ato kon makapuhunan ako. Unsa? O ikaw ang ako manager, ma, ha? Importante kay akong nakat-on ang gikan ni Ma'am Agnes, ma. Alexa, hinay-hinay lang ha. Ma, mo level up na ta. Gikan sa pagkantinira og pinaypay nga sa akin, magtukod tagtahianan, ma. Magsugod lang una ta sa 3 o 4 ka mananahi. Kana lang. O, syempre, ako ang designer. O ikaw, magpaso-paso na lang unya ka. Quality control. Alexa. Kung makinaon sa ang panahon, ma, mahuwam ko og puhunan ni Ed. Para sa tukuran na tong tayanan. Nga no, Miss Papa. Di ka man mutubag. Oh, basin busy. Hello, Ian. Oh, pa. Pa, tuwa sa apartment nila si Alexa. Di ka mo pauli, uy. Himo na ng problema. Kung dili mo pa uli sa ligsa karong adlaw sa bahay. Ugma, ipasira ko na ang butik sa imong inahan. Bye. Oh, shit! Unsa may sulti sa imong papa? Ako gud iyang pagkuhaon ni Alexa. Ako gud. Dali. Asa man ta? Okay man. Namalik mo? Hain si Alexa. Yan ako. Unsa naman sa ituyo ni mo? Pauli karon dayon sa bahay. Kay ipasira ni Papa ang butik ugma. Kundi ka mo pauli. Oh, di na akong problema, uy. Oh. Di ka maluoy sa mga trabahante. Ayaw ka bala ka iyan. Bayra na sila sa imong amahan. Pero di ko musugot nga masira ang butik. Busa, pauli na, dali. Mupauli lang ko kung sundo na nimo ang tanan akong gusto. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!